Ang trabaho sa akong papa mo ang pagtanom ug mga mais sa yuta namo sa bukid. Ug uban pang mga tanom. Lagot mo nga pwede namong makaon o makonsumo sa panahon mumuod-an mi sa mugas. Ug ang akong mama motabang usab sa akong papa sa mga trabahoon sa bukid. Bisan pa sa among kawad-on, malipayon gihapon ang among pamilya. Bisan sa mga panahon nga muod-an mi sa mugas ug maghilak sa kadaghan sa problema. Bulanghoy, saging, kamuti ang among sayo. Ang among sayo. Apan sa pinabring nga pamaagi, uy nga po ng among pangalan. Ang nagpulang ang mga friend. Ang nakalang mga ang kalusot sa among pagpuyo o pagpangita sa adlaw-adlaw nga kusumo ang nahimong rason kung nga ako nagpadayon sa pagtuon. Kadiri lalim nga mudako ko nga walay kahibalo. Para sa ako ang edukasyon usa sa pinaka-importante nga aspeto sa kinabuhi sa tao. Kini mga anggasa nga makahatag kanato og dakong kahigayonon para sa kaayuhan sa atong kaugmaon. Bahin man kini sa akademikong katapos, teknika nga abilidad, umura nga kaisog. Ang edukasyon sa matag higayon, makahatag kanato kaptangan niya dili matigdan. Ang edukasyon mo ang pundasyon sa atong kaugmaon. Ang Malapanit Primary School naghatag ko na magdakong pabor. Aron kami makalagkos unang ang sa edukasyon.